Man kayo tuhuan ang gisulti ni Bianca Lee nga gipuspusan si Ria May Tocmo samtang gisulod og karton nga mao'y hinungdan sa kamatayon sa biktima. Murag lisod tuhuan tungod kay sa autopsy result nigawas man nga si Ria May Tocmo namatay kay gituok. Unya si Simeon Gabotero niangkon pod. Niangkon si Simeon nga iyang gituok si Ria May Tocmo mga kabombo. Maglisod kag sulod sa karton sa usa ka tawo nga buhi pa. Unya nganong nalukot man tog maayo ang lawas ni Ria May Tocmo nga gisulod sa karton. Kung buhi pa ang tawo, unya imong isulod sa karton, mulugnot gyud na. Mulugnot gyud na unya magkisi-kisi gyud nagmaayo mga kabombo. Dili kaha malubog ang investigasyon ani sa mga sakop sa kapulisan. Sa Labangon Police Station nga naghago og maayo para masulbad ang krimen. Unya nganong karon pa man nga ni patimaw si Bianca Lee. Nganong karon pa siya ni patimaw. Hagbay ra nga na-file ang kaso batok ni Simeon Gabotero. Unya sa kataas nga panahon, sa kadugay na file sa kaso, wa jud siya mo cooperate sa mga sakop sa kapulisan karon pa noon sa nitingog. Nagduda ko aning Bianca Lee nga basin og for content purposes lang ning iyaha. Tungod kay vlogger man diay ning tawhana. Vlogger man diay ni siya. Basin og iyahan ning paukyab para managhan ang iya mga followers, mga kabombo. Prangka pagkahistorya, nagduda ko sa kredibilidad aning Bianca Lee. Nakuno siya yung mga ebidensya nga magtumbok ni Jewel Smith nga dunay kalamigitan sa kamatayon ni Ria May Tocmo. Matod pa ni Bianca Lee alias Liza, nga kaning si Simeon Gabotero o si Jewel Smith nasakpan ni Ria May nga nagjugjug aa sa boarding house sa barangay Luok, Dakbayan sa Mandawi. Mao nang nasuko si Ria May ngadto kang Simeon Gabotero kay ni Jerjer sa lain. Og iyang gikompronta si Simeon mga kabombo. Unya nganong makahigayon man sa pagjerjer si Simeon Gabotero ngadto kang Jewel Smith nga si Jewel na may live-in partner. Kanunay man magkuyog si Jewel Smith og ang iyang uyab mga kabombo. Matod pa sa kaninian nagpaila nga witness mga kabombo nga si Liza nga kining si Ria May Tocmo kanunay suguon sa pagkuha sa halin sa shabu. Buot man atong sabton nga nalambigit sa illegal nga drogas si Ria May Tocmo. Ikaw nga naminaw karon unsa may kasulti nimo ani? Una nang nibahad ang hepe sa Labangon Police Station nga ilang filean og kaso si bisan kinsa nga buot mulubog sa ilang gihimo nga investigasyon. Way tarong pahuway ang mga pulis sa pagkuha sa mga ebidensya, sa pagsubay sa tanan nga mga CCTV camera, sa pagkuha tanan sa mga angle mga kabombo. Di apay lain nga katingalahan kayo si Jewel Smith kuno nagsulob sa orange nga t-shirt ni Simeon Gabotero. Matay, marag ka iya mga istorya, mga kabombo, lisod kayo tuhuan. Bisan asa nga anggol dapita, lisod kayo tuhuan mga kabombo.